PSRP, nilangkob nga hisgutanan. Magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi ug sa Iglesianong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios alang sa pamatigayon sa Dios. Simana 1, ang pangagamhanan sa Dios alang sa pamatigayon sa Dios. Moadto ta karon sa mensahe 1, ang uluhan nining mensahe ang pangagamhanan sa Dios alang sa pamatigayon sa Dios. Ang uluhan sa sunod nga mensahe mao ang magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios. Kung imo ning usahon ning mao nga mga uluhan, mao ni ang nilangkob nga hiskitanan nining mao nga mensahe o nining mao nga konferensya, nining mao nga morning revival nga mao magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi ug sa Iglesianong kinabuhi diha sa pangagamhanan sa Dios alang sa pamatigayon sa Dios. Dunay tulo ka mga punto sa nilangkob nga hiskitanan. Una, magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi ug sa Iglesianong kinabuhi. Kaduha, diha sa pangagamhanan sa Dios ug ikatulo alang sa pamatigayon sa Dios. Ning mensahe mag-connect ni siya sa una ug ikaduha nga kinini ang punto ang pagamanan sa Dios ug ang pamatigayon sa Dios. Ug makita nato ni siya sa una nga key statements. Bisag ang panggamhanan sa Dios ang hisgutanan sa 1 ug 2 Pedro, kinahanglan makita nato nga tanang may kalabutan sa panggamhanan sa Dios magdala gyud unta nato sa pagbalik sa sentrong tumong ug sukaranong istruktura ning mga sulata ang tulo usang Dios nga hingpit natong pagpaymulos aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Sa pagkatinuod mo ni siya ang Roman numeral 2. Unya ikaduhang mensahe magkonektar ni siya sa una ug ikaduhang punto ang magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi Kristohanong kinabuhi. Nya makita ni siya sa ikaduhang key state ang pagkapililon sa mga sinulat ni Pedro mao nga giusa niya ang Kristohanong kinabuhi ug ang panggamhanan sa Dios. Nagpadayag nga magkuyog gyud ang Kristohanong kinabuhi ug ang panggamhanan sa Dios ingog pares. Roman numeral 1, ang hisgutanan sa mga sulat ni Pedro mao ang panggamhanan sa Dios ug ang iyang paghukom. Sa mensahe 30 sa pagtuon sa kinabuhi sa Pedro, ningon natong igsuon ini daghang mga katuigan pipila nato nga dunay pakigambitay kalabot sa uluhan sa mga basahon sa bag-ong tugon. Nasayod ta nga ang Mateo may kalabutan sa gingharian sa Dios, sa ang Marcos sa pagpangalagad ngadto sa Dios, sa Lucas sa kaluwasan sa Dios ug sa ang Juan sa kinabuhi. Kung mangutana ang usa ka tawo kalabot sa uluhan sa iskutanan sa sulat ni Pedro na tingala kayo ko kay ningon si brother ni kining duha ka mga basahon may kalampigitan sa pangagamhanan sa Dios. Ni atong higayuna akong giisip unsa man ang pangagamhanan sa Dios. Ningon ko sa akong kaugalingon dili ba ni ang gingharian nga nasa Mateo o pangagamhanan unsa may kalainan sa gingharian sa Dios o sa pangagamhanan sa Dios. Diha hinahinay nakasabot ko ang sa kalainan sa gingharian o sa pangagamhanan. Sa 1 ug 2 Pedro dili ta makita og pulong nga pangagamhanan apan nining duha ka basahon makita nato ang palagianan diin gipadayag sa Dios ang iyang pangagamhanan. Unya sa paagi sa pagpalakaw sa Dios ihang pangagamhanan human matapos ang paghukom sa Dios. Doon na day bagong langit o bagong yuta diin magpuyo ang pagkamatarong. Kahimpitan ang bagong langit ug ang bagong yuta sa 1 ug 2 Pedro. Kinahanglan makita nato ning tanan. Sa gipunting na nato sa sugod sa 1 Pedro, doon na tayo pulong sa pagkaila sa Dios sa ato pa sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan sa ato pa sa nalabayng eternidad. Sa katapusang kapitulo sa 2 Pedro doon na tayo pulong kalabot sa bagong langit o sa bagong yuta sa malabot nga eternidad. Nagpasabot nga ang kasangkaran nining duha ka mga basahon ginugwayan gikan sa nalabayng eternidad ngadto sa malabot nga eternidad. Kining duha ka basahon mahingpit sa bagong langit o sa bagong yuta nga dunay pagkamatarong ingog sulod niini. May kalambigitan kani sa pangagamhanan sa Dios. Bansay unya ang paghukom sa Dios diha sa daang tugon
Unya padayon kin siyang nabansay sa nilaba sa mga kaliwatan ug karon naghukom gihapon ang Dios sa bag-ong tugon. Makita nato nga ang paghukom sa Dios nagsugod siya sa iyang panimalay mangtapos kini siya sa pagsunog sa daang langit ug sa daang yuta. Kana nga pagsunog mao ang katapusan nga tikang sa paghukom sa Dios. Kung naa na makumpleto na ang katapusang tikang sa paghukom sa Dios, manaan na dahil ng bag-ong langit o bag-ong yuta nga pasabot kini nga hingpit nang nahinluan sa Dios ang universo pinagi sa iyahang paghukom. Naan dayoy bagong langit o bagong yuta diin magpuyo ang pagkamatarong. May kalimbigitan kini siya sa iya sa panggoberno nga paghukom sa Dios. Naluwanan kay ko nga ang tanan nga mga balaan, labi na ang mga bag-ong mga nakadawat sa kinabuhi sa Ginoo, dunay tin-aw nga pagsabot sa 1 ug 2 Pedro, labi na gyud kinahanglan nato makita nga ang uluhan ning basahona nga ang pangagamhanan sa Dios nga gipalakaw pinaagi sa iyang paghukom. Kuatag mga bersikulo 1 Pedro 4:17 kay panahon na nga magsugod ang paghukom sa balay sa Dios ug kun unahon ta unsa man kahay isang putanan niadtong wala magmasirong tanon sa ebanghelyo sa Dios. Og sa 1 Pedro 1:17 ug kun nagsangpit man mo niyang amahan kinsay walay gipalabi sa mga tao naghukom sigon sa binuhatan sa matag usa magawi mo sa panahon sa inyong pagdumuluong diha sa kahadlok. Dunay 8 ka mga punto ang Roman numeral 1. Ang A to E sa pagkatinuod mo ang mga nota nining mga bersikulo napakita kanato sa lain-laing aspeto sa paghukom nga makita sa sulat ni Pedro. Ang A ngadto sa C nagpakita sa kanini ang kasaysayan sa iyahang paghukom. D ag E nagpakita sa resulta og tuyo sa iyahang paghukom ug ang F pagpakita ni nato nga ang paghukom sa Dios makita sa diha sa basahon sa Daniel. Og sa ang G ug H unsa may atong harong kinahanglan mahadlok ta og magmapaubsanon. A nagsugod sa mga manulunda ang paghukom sa Dios ug niagi sa mga kaliwatan sa tao sa daang tugon. Ug B sa panahon sa bagong tugon nagsugod kini sa balay sa Dios ug magpadayon hangtod sa pag-abot sa adlaw sa Ginoo nga adlaw unya sa paghukom sa mga Hudiyo, sa mga magtotoo ug sa mga hintil sa dili pa ang milenyum. Og ang C human sa milenyum hukman ang tanang nangamatay. Lakip na ang mga tao ug ang mga demonyo ug malaglag sila og ut-uton sa kalayo ang mga langit ug ang yuta. Ug D ang resulta dili man nagsama ang resulta sa nagkadaiyang paghukom. Dunay mga paghukom nga moresulta sa pagdisiplina, dunay moresulta sa iya sa dispensasyong silot ug dunay moresulta sa walay katapusang pagkalaglag. Ngano makaingon man tani ini kay ang nota sa kapitulo 2 bersikulo 1 naingon nini nga mga sulat ni gamit si Pedro og tulo ka lain-laing nga Grigong pulong dangatanan kalabot sa sangputanan sa apostasiya ilalom sa paghukom sa Dios. Og E apan pinaagi ning tanang paghukom hinluan ug putlion sa Ginoong Dios ang tibuok universo aron makabaton siya bag-ong langit ug bag-ong yuta alang sa bag-ong universo nga napuno sa iyang pagkamataron aron malipay siya. Og F makita sa basahon sa Daniel ang iya sa pangagamhanang paghukom sa Dios. Uno na kay nagmapahitason man ang kasing-kasing ni Nabucodonosor og nagmapagarbuhon kaayo ang iyang espiritu nga nagawi siya nga mapahitason gipapahawa siya sa iyang harianong trono og gikuha gikan niya ang iyang himaya. Ningon ang Dios nga magpabilin gyud ang iyang gingharian sa makailan na siya nga nagbuot gyud ang mga langit. Og ang dos bisan na sayod si Belshazzar nga iyang kaliwat ning tanan ang pagpatuyang sa kahilayan niya ni insulto man sa pagkabalaan sa Dios o gisultian siya ni Daniel nga wala mo pasidonggi ang Dios nga sa takamot niya na ang imong ginhawa o ang tanan mong mga gawi. Busa gibahin na ang iyang gingarian o gihatag sa mga Midianhon o sa Persyahanon. O ang G busa giinanta ni Pedro nga kinahanglan magawi ta sa panahon sa inyong pagdumuluong diha sa kahadlok. Ningon usab siya nga kinahanglan magpaubos ta diha sa gamahanang kamot sa Dios aron ituboy mo niya inig-abot sa panahon. Ang musugot nga ipaubos sa makapaubos nga kamot sa Dios sa pagdisiplina niya kanato kinahanglanon gayud aron ipataas ta sa makatuboy nga kamot sa Dios og sa
pagpahimulos nato sa tulosa nga Dios mismo nga sangkap nato sa kinabuhi nga ni sanay diha sa mapaubsanong magtotoo. Sa mensahe 40 sa Messages for the Building Up of the New Believers, ningon natong Brother Watchman ang atong Dios sa pangagamhanan. Dili gid niya lihokon ang iyang pangagamhanang kamot diha dayon niadtong mga nakita batok niya. Sagad walay gibuhat ang Dios. Gitugutan kaniya nga mulakaw. Apan sa dihang iya nang ituyod ang iyang gamhanang kamot, wala kay mahimo gawas sa pagpaubos sa imong kaugalingon ilalom sa iyang gamhanang kamot. Wala kay ikyas dili sa magtao ang Dios. Dili siya luag o dili kaniya tugutan nga mulakaw. Ang sala nga kanhi nakapaguba sa pakiambitay sa Dios dali ra nga maayo o dali ra mapayuli ang usa ka tawo. Apan wala gyoy makaikyas gikan sa pagdisiplina sa Dios sa palibot sa karir sa usa ka tawo o sa iyang pisikal nga lawas. Ang butang atong kat-unan o mahimo nato mao nga makat-on nga mopaubos sa atong kaugalingon ubos sa iyang gamhanang kamot. Labitang magpaubos sa atong kaugalingon ilalom sa iyang gamhanang kamot o mutugyan sa tanang pagpanglimbasog masayon alang sa pangagamhanang kamot sa Dios. Labitang magdumili sa maubos atong kaugalingon, labing masuko may ikasulti noon siya. Labing mas lisod hinuon ni alang sa Dios iyang pangagamhanang kamot nga makinabuhi. Seryoso kayo kini nga butang. 20 ka tuig na ating tayo nabuhat sumala sa atong kaugalingong pagbuot. Karon kinahanglan mo atubang gyapon ta sa samang butang. Antuson gyapon nato ang samang sangputanan. Mubalik kini aron pangitaon ta. Kung maabtan ta ni anang butanga, muyuko kita sa atong ulo ug mingon, Ginoo, sayop gyud nako ni. Mupaubos kita sa atong kaugalingon ilalom sa pagangabanggamhanan sa Dios. Ayaw pagpanlimbasog kay labitang manglimbasog, labi nung mahimong bugat ang kamot sa Dios ngani kanato. Balikon ako paubsanon kita sa atong kaugalingon ubos sa gamhanang kamot sa Dios. Labi natong isalikway ang pangagamhanang kamot sa Dios, labi nung mga problema ang atong maatubangan. Kung naa nato ang pangagamhanang kamot sa Dios, mapaubos kita sa atong kaugalingon ug moingon, Ginoo, wala jud kay sayop. Ginoo, alang ni nako. Magpapaus kita sa atong kaugalingon, dili lang kay tangtangon nato ang tanang pagkamasupilon, apan tangtangon sad ang tanan nga mga pagpangatarungan ngani kanato. Letter H, aron ang paghadlok sa Ginoo pagkataha og paghunahuna man kaniya sa tanang butang, dili gid makalimot nga siya ang kahibulongang Dios nga naglalang nato ang pagkahadlok sa Ginoo. Mupugong nato sa pagbuhat og daotan. Tungod niini matandog sabta sa mga pag-anto sa uban og magmaluloy-on og magmapuangoron kanila. Ningon sa igsoong ni usa ka manungdanong punto nga makita ninyo mga bersikulo ayaw sa insayag hukom sa uban. Seryoso kayo kini nga butang. Kung luag kay kang nakignanaway sa uban, sama ang pagpanaway unya ang mahiagom diha kanimo. Sa bisan unsa nga butang nga dili ka makapasaylo og palingkawas sa uban, samang butang ang mobalik diha kanimo. Kini may kalambigitan gid ni siya sa pangagamhanang kamot sa Dios. Makat-on gid ka nga manggihatagon o mapinasayloong tao. Manggihatagon gid ka sa uban. O kat-on gid ka nga kanunay nga mong pasaylo. Kung kanunay kang nagsikigyaw-yaw sa kinaiya sa uban o padayon nga nagkwenta sa mga kasakit nga imong nadawat gikan nila, hinumdumi gyud nga magdala nimo sa pangagamhanang kamot sa Dios. Kung dili gid ni sayon nga mogawas, ibutang ka sa Dios lalom pagyud ngadto sa prisuhan. Kung grabe ka atubang ngadto sa uban, grabe sad ang Dios diha kanimo. Ang gamhanang kamot sa Dios nining bersikulo pihong yung nagpasabot sa disiplina. Ang iyang kamot dinhi dili alang sa pagprotektar. Kay kung pagprotektar pa ni ang bersikulo nagsulti ani sa walay katapusang kamot sa Dios. Dinhi kita kadtong mga nagpaubos sa atong kaugalingon. Ubos sa pangagamhanang kamot sa Dios. Nagpasabot kinig pagka masinugtanon.
na diri ang gamhanang kamot sa Dios. Dili nato ni masalikway kini nga mao nga kamot, imbes kinahanglan ninuon nato nga kat-unan nga magpaubos sa atong kaugalingon. Ilalom niini pinagi sa pag-ingon, Ginoo, andam ko nga musugot, di ko mo salikway nimo bisan asa ko ni butang, dawaton nako ang tanang butang og kinabubot-ong mudawat niini, wala jud koy laing masulti kalabot sa paagi nga imo ko nga gitratar. Buot ko nga mo sugot sa imong mga pulong bisan pag unsa ka taas nga dalong ko nimo niini nga maong kahimtang. Buot ko nga musugot. Diyan makita din nato nga dunay nimo nga dunay takdang panahon. Anang panahon na tugutan din ta sa pagpalakaw sa Ginoo. Ug tandogon dahil ang iglesia nga muampo alang nato og mupahigawas nato. Karon moadto ta sa Roman 2. Bisag ang pangagamahanan sa Dios sa iskutanan sa 1 ug 2 Pedro, dili kini ang sentrong tumong og sukaranang istruktura ning mga sulata. Tanang may kalabutan sa pangagamahanan sa Dios magdala gyud na unta nato pagbalik sa sentrong tumong og sukaranong istruktura ning mga sulata. Ang tulo usang Dios nga hingpit natong pagpahimulos aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Sa 2 Pedro 3:15 og isipa ang pagkamapailubon sa atong Ginoo nga kaluwasan. Ingon gyud sab sa hinigugma natong igsuon nga si Pablo nga sigon sa kaalam nga gihatag kaniya nagsulat sab ninyo. Og ang bersikulo 16, kaysa tanan niyang mga sulat sab gipamulong na niya niini kining mga butanga, may mga butang niini nga malisod sabton nga gituis sa mga walay hibang kaagan og mga mahuyang ingon sa gibuhat nila sa uban pang kasulatan ngadto sa paglaglag sa ilang kaugalingon. Bantayi kining butang imong kining pulong nga usab kalabot ning mga butanga. Sa nota ningon si atong igsuon nga namulong sad si Pablo kalabot nining mga butanga. Gidayeg ni Pedro si Pablo niingon nga nanudlo si Pablo sama niya ning mga butanga og nga dili gyud angay tuison ang mga sinulat ni Pablo kundi isipon hinuon nga sama sa uban pang kasulatan ug tahuron sama sa daang tugon. Unsa man ning mga butanga kini ang pamatigayon sa Dios. Sa gawas sa letter A ug sa letter B, ang tanan uban ani nga nasa talamdan gikan niini nga mga notaha. Letter A, ang sentrong tumong sa sukaranong istruktura sa 1 ug 2 Pedro mao ang nagpalagsik nga tulo usang Dios nga nagbuhat diha sa pamatigayon niya aron madul-ong ang mga pinili niya sa hingpit nga pagpahimulos sa tulo usang Dios. Ang tawhanon natong espiritu isit na tagong tao sa kasing-kasing ug ang espiritu sa Dios na espiritu sa himaya ug espiritu ni Kristo maoy palagianan nga makapaambita sa Dios nung kinaiya niya nga pahat nato. Ug ang B, ang sentrong tumong og sukaranong istruktura sa 1 ug 2 Pedro mao ang tulo usang Dios nga nagbuhat para mahuman ang kumpletong kaluwasan niya aron ipanganak ta pag-usab, aron mukaon ta sa iyang pulong ug aron motubo, matransforma ug matukod ta aron makabaton siya puloy-anan ug himaya ta aron magpadayag niya. Og ang letter C, walay kahadlok si Pedro nga niangkon nga ang unang mga apostol sama na ni Juan, Pablo ug siya mismo. Bisan naglahi sila sa ilang estilo, termino, pagsulti ug pila ka aspeto sa ilang mga una-una ug sa pinadayag nila sa ilang mga pagtulunan. Niambit sa maurang bugtong talagsaong pagpangalagad sa bag-ong tugon. Karon ang nota sa 2 Pedro 3:13 nang ingon, ang labing dakong butang nga makita sa mga sinulat ni Juan mao ang gugma sa Dios nga napadayag diha sa iyang kinabuhi sa mga sinulat ni Pablo, ang grasya sa Dios nga giapod-apod diha sa iyang pamatigayon ug sa mga sinulat ni Pedro, ang pagkamatarong sa Dios nga gimintinar diha sa iyang pangagamhanan. Ang kinabuhi, pamatigayon ug pangagamhanan sa Dios may sukaranong mga istruktura sa pagpangalagad sa tulo ka apostol. Iya sa gugma ang kinabuhi, pinaagi sa grasya ang pamatigayon o gibase sa pagkamatarong ang panggamhanan. Magpuyo kining pagkamatarungan sa bagong langit, mga langit o bagong yuta, malukupong musurup sa bagong universo sa Dios ug sa ingon niya na bug-os nga magmintinar niini diya sa matarong nga kahusay sa Dios aron dili na gyud magkinahanglan paghukom.
bisag ang unsay ilahang gipresentar managlahi sa ilahang estilo, pinulungan, bisan sa ilang espiritu, sa ilang tinan-awan, bisan sa paagi sa ilang pagpresentar sa ilang pagtulunan, apan ang ilang mga pagtulunan, pagtudlo nila sa marang butang. Ug di kanang pagpangalagara nga lagad sa katawhan sa sentro niini nga si Kristo nga malangkubon sa tanan nga pagkalawas sa tulusang Dios nga man moagi sa kaykayan sa pagpagatawo, pagkinagibuhi isip tao, pagkalansang sa krus, pagkabanhaw ug pagkayap, nagpaambit sa iyang kaugalingon pinaagi sa katubsanan ni Kristo ug sa pagbuhat sa Espiritu Santo ngadto sa tinubos niyang mga katawhan, ingon nga bugtong talagsaon nilang pahat sa kinabuhi ug sangkap sa kinabuhi ug tanan aron matukod ang iglesia nga lawas ni Kristo nga mahingpit sa bug-os nga pagpadayag sa kaupnganan sa tulusang Dios sigon sa walay katapusang tuyo sa Amahan. Aron Roman 3 sa duha niya ka sulat nga naglangkob lag 8 ka kapitulo, giskutan ni Pedro ang tibok pamatigayon sa Dios sugod sa nilabang eternidad sa wala pa matukod ang kalibutan hangtod sa bagong langit o bagong yuta sa moabot nga eternidad. Gipadayag niya ang mahinungdanong mga butang kalabot sa pamatigayon sa Dios bahin sa gipanagna sa mga propeta o gisangyaw sa mga apostol gikan sa upat ka bahin. Unsa man ning upat ka mga bahin? A. Sa bahin sa tulusang Dios, B. Sa bahin sa mga magtotoo, ug C. Sa bahin ni Satanas, ug D. Sa bahin sa universo. Di na tama to sa mga detalye niini kung dili kini mga puntuhan nagpakita nga bisan si Pedro mangingisda nya isa gilimot niya ang Ginoo apan naggipakitaan siya sa Ginoo sa iyang mga sinulat nga naay 8 lamang ka mga kapitulo. Ipadayag niya ang mahinungdanong mga punto kalabot sa pamatigayon sa Dios ug ang iyang gisgutan gikan sa nilabang eternidad ngadto sa malabot nga eternidad. Daygon ang Ginoo. Mosulod unta taning butanga unsay uluhan pangagamahanan sa Dios. Ug kining pangagamahanan sa Dios makita sa iyang paghukom bisag kini ang uluhan dili kini ang uluhano nga struktura ang sentrong punto unsa may gipunting unsa may sentrong punto ang uluhanong struktura mao ang pamatigayon sa Dios maong tulos ang Dios nga mahimong atong unsa man atong pagpahimulos mailalom unta tang tanan sa iyang pangagamhanan magpaubos mahadlok magpaubos sa ihang pangagamhanan magmasinugtanon ang tuyo mao nga aron mapahimulos ta makapahimulos ta sa tulo sang Dios.